Guys, madsong buntag natang tanan. Lakaw sa mes Papa Gabriel kay na may paliton. Mudugang may order og mga materialis dito. Kabilya, bunbun, og haloblak. Kay naman sila gitiwas og kuan trabaho. There's front. Tanaw sa ta. Ipailan naman siya. Yan na ba? Ngay pantaw. Kuwang man ang halublak katong maghihakop dasang adlaw. Nara mo ha. Order sa Miss Papa Gabriel. Ana mi guys. Mi dari guys. 20 minto. Ana guys order na mi. Kung lari niya ba? Halublak 50 ka buo. 10 mm 18. Sa bunbon. 18 kabukted. Oh, 18. Sa bunbon, isa ka kabiko. 11,400 tanan no? 11,400. 410. Are. Ipa. Naisukle? 12 na ang gaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nang lapas na guys, nang lapas. Bitaw. Wato na mi, salamat. Dala guys, ito nagikarganan ila kay lay hatid ron. Ito na te, karga na. Salamat kay Ajo. Diyan na. Hatid na. Aghalo black, madabot na harang yapon siguro. Mabot ba dare? Bot dare? Okay, diyan na ning abot na ag i-order na mo. Simento, halo block, bunbon, graba o kabilya. Yan nagsimento. O kabilya na ibabaw. Beam. Mo sa mo kauban sis kay Abtik. 18 ka 10 mm. Ka semento. Madani 10 mm kay ligun. Halo. Oh. Anak lang maghalublak. Yan ang bunbun. Mazo nilang halublak kay ligun. Malang ni saka og gamay. Stas nangagi kay 15. Karon kay no 16 man siya. Kundir sa bunbun og bato. Ay nga na. Tenga siya tenga. Dagan. Ini palitan. Oh. Taman. Dikit pa. Division dari magsabi. Hindi sila magsumbagay. Bitaw. Okay. Nato bunbun. Nag-update ni mga kuang-kuan. Francis, kauban. Das nangagi si Francis rin taon na rin grabing luod ah. Lagi. Kay klaro to isang driver. Oh, Tagdan man siya. napakang kauban, wala po lang eh. Lublak ko eh. Asa man maglubak, ano black Lagi ha. Gila, kuan.
Mo ni sumpayan og PVC kadto to. Tungdad to butangan og isa ka PVC padungari patiri. Dagan nga res ubos. Karon di siya magpundo diha. Kung makalusot ag tubig ba. Mamanilasyo dari. Diyan na nahatod na nila ag karing kabilya 18 ka buok 10 mm og 20 ka sakong simento kay para pa ni sa gamitin datos finishing na muninggi ko ana mo 20 maglimang taon ni maigo na ni kay pa i-flooring pa dari ug i-finishing 4 6 8 10 12 14 16 18 20. Okay, so 20 ka sako nga simento man sa gamitin dari i-flooring ug i-finishing na sa dadto po di finishing. Yung masobra mo na sa itaod ato na mas kuan pohon napon may itaod ato sa tiles nadana ag graba ug bunbun ug halublak. Isa ka kubiko ug tanga ag graba bunbun isa ka kubiko 50 ka halublak. Okay nanate uli sa ko kay way uban si Kim Kim. Dapat agabang graba dia. Kung there's dapin sa karsada ipang tilok na siya magamit. Mahinlo na. Hinog na baka ni, be? Hinog na siguro ni ba? Hinog na siguro tong aking kuan. Uy, lahilaw pa. Pwede na pupuon pa tanugan. Waman. Oh. Ano bang isira? To niud to guys. Unsay sa ninyo? Chicken. Chicken og nuggets. Guys, nami nuggets nida kani. Fried chicken. Chicken og nuggets. Nuggets. Niud to nga anta. Ay baka. Nga lang mga nagsaw silang kuya. Halo na sila dari guys, kay ilan ang apailan dari tiwas dia. Halo time. So mi to guys kay sukdan sa ag PVC nga gamiton. Huwag ka na ko dai. Bubara. Ha? Hindi bubara. Kubon. Usa. Ha? Tukod sila sa PVC nga mang gamitin guys para datos kuan agasanan para ni guys gikan sa Pwede. lista. 3 by 2. Ito yung kuhan pa sa lista sa ito. Lista yo. Ito yung kuhan. 3 by 2. Suwat sang yoyo ag mga kuan palitan na namang PVC. Tabunan daan kay murag kawanan. Delikado. Unsa dal si babaw sa kayong tabon dan ni. Tabon ni isa ka halublak. Aw. Ngayon dia ipapalit elbow, tibo ug tubo. Kung palit mi karon yes kay man sa gamitin dadto arong naay gawasan na nagtubig sa CR ug dari sa Manggira. Magdako dari guys karing na isa ka lingkuranan kani kay haman niya patahian si Jaog unda o jang sulanan palit man mi og panapten ngina ngani kolora palit mi mapatahi ko pito ka buok sa manindadin karon sa pagabrin tatana dai adi ani rakada ni dali ra mi sopa ha gamiton ani ko an patahian ano ka ha di maglakaw ha mulakaw sa mes papagabrin ka rin dyan guys kaya rong mauli na midaring amang trabaho. Kami guys. Dapat midari ka haning ipalargo patahi. Buta ko dari guys ha. Kuan manahi. Tahi ukunda. Ayo.
Te! Ay. Hi! Te Ikang! Timing! Te Ikang nga! Te! Tahi ko be! Hi Te! Papatahian mo! Papatahian mo po. Dagan kay murag. Dayo kinay buras. Po narabali ko kuan. Hala! Buras ka Te! Buras ka! Hoy! Doon sila kabuhay. Te Ikang! Nag-abot me guys! Inikuan. Te! Yara de! Yara naman si Ja! Kaya aron maternog color ba? Brown! Sudyong tila ha, day. Bularan! Mag-oo ag Buras na buras lang! buras na buras. 90 plus mo siguro to. Oo. Pito ka bookingan ni te. Kay Pito? pito man ni kami to. Sige. Kada sa may pasok di. Madyo na gida kay aron ko an. Pwede ra paghasa na ibilin. Bilin din ni mo. Oh, Di, sukdan na. sukdan ra. Ay sukdan ra. Sukdan ra di. Si ate. Tara guys, ang classmate ni ko an. Classmate na sa una. Tadhatan ni guys. Ikaw na mga pangalaga, tayo mo alaga. Huy, ulit daw na. Haman ron. Bayot. Bayot? Ana. Alam ko na bayot today si Ja. Diyan tayo one time. Nagul na ni message Dili na. pa panaw dito mabayot. Uy, na bayot si di ay. Uy, basta po mo rin nagpanumbalik ang kamingaw ni Ja. Uy. Ay, Diyos ko. Pila ag pito. Balanse pang tilinlin. Aguan. 700. Ah, sige. Hanang ibayran daan. 700 tanan. Kay jahan naman aguan zipper. Thank you. Mga Merkulis na ananite. Ah, okay. Bayaran na daan. Laging taas, Huwebes. Ano pagkasadyo-sadyo, kaya para biya, Huwebes na ginaday. Ay, Sabihin- salindani, ipaipok sa imong Oh. Kay Baones. Kaga sa bata. di bumi lagi. Classmate man si Guy Lugis ang alagang ate. Piling-piling. Aram bibuhan na mo sa una eh. Ting bibukan na mo. Alabi na, nagpakaunas pwede. Diyan kami po mga ina. Te, wato na me te. Salamat. Bye. Di mahuro taga mga tabi. Saan mo te? Bye-bye. Sige. Kita mis sa mga kuan. Kita mis. Ang kaabang sa unas. Espilahan mo katatapos sa mga chikiting. Kalusot tayo motor? Ito na mo nang nahatid ag patahianan. Itong may patahi nga punda para sa mga lingkuranan. Palit na may kuan, ilbo o tibo, tubo. Ilbo, tibo, tubo. Kusita. Ikaw rin tanaw sa kuan. Kanang sukod kayo may kalibutan. Okay, 750. Mani siya. Ang napay tubo. Harap magtubo, Gab. Tubo. Ang mga kuan na rin, Gab. Danas, ista. Oh, ista na. Okay. Yan na. Yan na. Mani agamitan na tos likod. Kanina. Tubo. O karatong mga gamitan ni mga ilbo. Tara, sang ating papagabril. Tara. Nisi siya guys na. Muna siya ilubang darhi. Kaya rong uagas siya. Okay. Then butangan na siya or makaagas nagmaadyo na yung atang water. Makaagas ag tubig o maadyo. Butangan sa ingani. Tubo. Lubang sa juta. Ha? Ni hapon! Hapon, guys. Kanta pa ni hapon. Di may adobo nga wings sa manok. Hapon! Hapon guys, ni hapon. Muna kay pake sa manok ba? Pake sa chicken. Dahil ganahan ni Kim Kim, pake sa chicken. Net. Mop. Yeah. Adobo nga pake sa chicken. Inudukon deh. Labi pa namin duhon na nga ni guys. Ano dami. Kanang Butangan mo ko ang butangan mo. di ay. Ang sa manok. Suba ang gala. Si. Makanan na. Kaon ka ang gala ka. Ang kit-kit niyo. Gusto no? Ang kit-kit ni Kim Kim sa os manok. Sugba. Patitiil.